Dili nako kaya nga dili dalon ang kalipay. Kaingon to si mama sa bata pa, pwede nang muadto o magduwa sa baybayon kung kapuyon nagbarug sa tunga ang adlaw. Kanang manuko na siya luyo sa mga kalubian. Busa, mudungag siya og abiso. Minahanglan, walay dalon diri iniguli, dili maghugaw-hugaw. Apan dili malikayan ang pagapahapa sa puting balas, pagserko balintuwang, pagpaaway sa giumoy-umoyng bola, ang pagkukod sa mga kukoy. Bisan pa, ako pirmi dumdumon ang iyang tugon. Sa dili pa muuli, buhian ang binali nga palwa, naghimong espada-espada. Biyaang muidlas balik ang agukoy. Dayon, lungkunon lapas sa tuhod ang purol, mutumsaw sa dagat, aron limpyuhon ang balas sa batiis. Sa pagtadlas pauli, kurungan sa kangitngit ang kalubian ug ang mga kapakapas sa mga kwakmit. Mukaratil kog dagan. Inigabot sa amua, maghangos kong makabantay sa akong pagkatol sa akong ulo sa pagkakita ni mama. O, mauna, naanasad kay gidala, magtungok kong magtutok sa mga lugas sa balas na nasuksok sa akong kuko.